Atong tukion ang sugilanon sa usa ka Brazilian nga lalaki nga nahimong teacher missionary sa nasod sa Thailand. Kini ang sugilanon ni Teacher Renato nga nagauluhan. Misyonero o bakasyonero. Nag-warm up si Renato sa sala sa iyang apartment sa Bangkok, Thailand sa sayo sa buntag, nag-andam alang sa iyang dagan. Siya usa ka 36 anyos nga volunteer nga Seventh-day Adventist gikan sa Brazil ug bag-o lang niabot aron magtudlo sa usa ka Adventist nga eskwelahan. Usa ka tigulang nga babay ang miduol niya ug miingon, "Kinsa ka?" "Nagtudlo ko sa eskwelahan," tubag ni Renato. "Gikan ka sa Brazil? Layo ni sa inyo. Sugod karon, ako kang anak. Ako ang mag-atiman nimo." Sa sunod adlaw, Sabado, gipaila-ila siya sa bana sa tigulang. "Ako di ay imong amahan. Ayaw ka bala ka sa balay o pagkaon. Buhata lang ang imong labing maayo." Sulod sa duha ka semana, ilang giimbitar si Renato matag adlaw. "Diri ka magmeryenda," ingon sa babay. "Unsay plano nimo ugma?" Dugang pa sa bana. Pag-abot sa 15 ka adlaw, gipangutana siya sa bana, "Misyonero ba ka o bakasyonero?" Wala siya makatubag. Giusab ang pangutana ug giingnan siya, "Kinahanglan ka maguna-una." Nakaamgo si Renato, daghan kaayog kalingawan sa Thailand nga makapawala sa tuyo sa misyon. Ug wala gyud siya makasabot sa iyang katuyuan hangtod ni anang pangutana. Sa 11 ka adlaw, Sabado, busy siya sa church service ug sa patlak para sa mga batan-on. Sa hapon, samtang nagpahulay, nakadawat siya og tawag. "Palihog pag-ampo alang kang papa, dili maayo iyang pamati." Dayon, namatay ang iyang giila nga amahan sa Thailand. Sa lubong, nakig-istorya siya sa Ginoo. "Tabangi ko, Lord, nga matubag ang iyang pangutana." Human sa lubong, miingon siya sa iyang ginikanan sa Thailand, "Dili ko bakasyonero, misyonero ko." Nakasabot siya nga pinaagi sa kasakit, nakahimo siya og lig-on nga desisyon. Og sukad ni adto nahimutang ang tanan. Wala na siya magduha-duha sa iyang katuyuan. "Bisan asa ko dalhon sa Ginoo, gusto ko magpadayon nga misyonero, dili bakasyonero," ingon niya. Palihog iampo ang mga misyonero sama ni Renato sa Ikamay International School sa Bangkok, Thailand. Salamat sa inyong 13th Sabbath offering nga nagtabang sa buhat sa Southern Asia Pacific Division.